Hello mga bay, mayong gabi. Kumusta? Gimingaw jud ko og yaw-yaw din sa kamera. Di agahim ko panihapon. Sa akong tatay, ang beef burger. Dayon slice tomato. Gabian na sila uli karon, gikan man sila sa gawas. So nang oras sa alas 10:25 na ang takna sa gagabion diri. Sa akong nimutangan karon, nang lakaw man sila so ganiha ang lakaw sa panahon nako matag adlaw. Kanunay gid ang ako ang alarm kung dili ka duha ka tulog gid nimo mubagting no kada adlaw. Ini kagabi ay ako matulog. Dutut-tutut gamay na, dutut-tutut reply ninyo di pa kaman. Manglista po ko ani mga ngalan nga magpasidya sa kahanginan. Magpapasundayag, pasundayag sa kahanginan. Pagkahuman, mag-alarm na dayon ko. Ako na dayon i-set ang orasan kung unsa sa takna sa puntagon ako mubangon sa akong kuna nga unsa ni sa ako ang kuna in taon. Man kinabuhi din kabad-kabad dayon sa silong no. Para lagi mo kapangilay, ulay na ang pangilay basta mahuman sa daan ang pamahaw sa tunoy kay mo kalitra ba nagmata dili mahibawan sa orasa mo mata siya. So mo to dagan-dagan dayon. Ay pa intar magatiman sa kugalingon. Nang kinabuhi dire. Dayon karon mo lagi nalakaw sila mapay pag-abot sa sikog tawag sa telepono. Kaduha katulo sa ikatulo ay hapay taong kong itubag na sila din na sa duol na 5 minutos na lang ni ana sila sa bala munto nga ako gigawas daan ang basura butang na ko dito gipaduol na ko sa gate kay aron abot nila kun ala silang kuan tawagon ay naka-ready na ang basura dito sa gawas karon kay gilabay naman dai sa akong amahan siya na dai gilabay gibit-bit dai niya kay siguro pag sulod niya sa gate nagatang siguro ang basurahan no muto nga iyahan na lang giitsa dito kay duol raman ang basurahan og sa gate pauban pa man niya akong mga parents diri ang garap sa strict mga parents diri mga baynos muto karon gihimo ko sa iyahang dinner na iyang panihapon ang himungaan pod ang pangutana di man siya mag-dinner Mayra kay diet ka sabay kulang ato kuan ka ng iyahang tinapay asa naman to iyahang bahan nga akong gipikas-pikas so matagak pinikas nga paan matadapit bisag kalisod halang video nagkatawa lang kung maayo atong ni-comment pa igsuon na to nga ni-comment nga kato laging unsa ni bandre kato laging mga kaagi sa unang panahon laging mga pay toothbrush nag-brush ra o kuan pa na sangas bayabas ngipon ako piting liguna ansud karon liguna akong ngipon kay tungod sa toothbrush bayabas mga tunay nag-comment dito nga kuan kanang ilang itutbas daw abo hino ko nakuan ko napurat ko pag-ayo kay o kasuway na magtutbas og abo kay ang among abuhan to aman sa gawas dito man muluko ang iring dito mulukong iring malibang mangihi dito usahay ang among iro ni ipanugbas pa nimo ang abo ato raman sa kilid din noon di man pud noon sige among kuan di man pud noon malibang ang abo sa abuhan amo man ang ihinis gisi din og noog nga pitin ang daana gisi din sa noog pagkahuman isuso rin magbutang dayon og unsa ni nang abo sa plato isuso dayon tong kuan isuso dayon tong noog sa
Abo, ihinis na yung kaldero, plato. Isa pa to mga panghinisan. Kuskus na yun dito. Mura mo to mga bay, malingaw. Ikubasa sa inyong mga comment. Muy ako kalingawan. Ay ako matug, kalingkod-lingkod gamay, masigbasa. Sagol-sagol lang mga ipangbati sa mga pulong ninyo, sa mga buwanong pulong ninyo. Mo katawa ko. Mo heart ko, ana. Ako sa nang hatod di pa ni hapon, ha? Kajut lamang. Itong kinabuhi sa kapobrehon ba, no? Makalingaw juga ibalik-balikon ba? Nindot mga ang atong kinabuhi sa unang panahon, ya, bisan sa atong pagkapitos kinabuhi. Murag kontento ra ka ita ba? Murag wa bitaw tay mga problema nga mga gipanghuna-huna, kontento ra ka ita sa atong kinabuhi. Pero karon nagkataas ang panahon. Murag na demanding na kayo ang mga tao. Pero makalingaw di kayo mga kaagi sa unang panahon. Mga kabuang na to sa mga kuan pangidaron pa na to sa unang panahon, makalingaw kay nga tanan, no? Diagay punta padayon hapon na sa pagbiso pong basog. Makita na sayo ni atong kapalaran nga atong mga tiil dadon ni ini nga kuan. Ini nga mga ano ni kinabuhi. Ini nga kinabuhi. Ita masayod nga nani gid ang mahitabo sa mga kinabuhi. Dinagana na itong mga kaagi mapagsulay sa matag adlaw at masayod. Pero padayon gyapon sa pagibiso paglibasog. Ano yung kinabuhi, no? Nga untag cake ba? Kinawat na ako sa rep. Murag usa naman ni kasimana sa rep. Di na nitag doon sa kuan tag iya. Ug mangita. Di may no mangita. Ngani sige magpalit ng unani wa may mo. Kuan wa may mo tandog. Kundi ako gaga. Nga lagyan wa mama. May panihapon ako. Diet mo ko. Then kupos ba akong bilbil ba kay. Ibig sayo sa buntag kanang dagan-dagan ako diri silong, dagan-dagan may kuha ng hagdanan. May muot ko kung kagalingan pa silang kinabuhi. Dagan-dagan ko sa hagdanan, then kaagi ko aning water dispenser, minom jud kog duha ka baso nga tubig. Kada buntag yun na. Ako na kuha na natanawan nga kuyo sige akong bilbil niya. Wala na ko nag-inom og mga bugnaw bitang tubig. Kana bang init ba? Ay, init kana bang tubig ba nga normal lang. Ay, ang water dispenser duha man ang kuan dire kay nya wa man pandara ang init kay naguba ng init. Ang bugnaw ra og kaning kuan normal ra nga tubig. Ito nga na normal akong imnon. Ngam inom og bugnaw. Nga nabantik dan nga kupos kong bilbil. Tuam ni naus kong bagtak. Naus kong bagtak. Sige glakaw. Sige glakaw. Kinabuhi ah. Maton pa na akong dati mga magkaong yan. Ako na pong hipuso na yan. Apo kumusakay dos kong kuna. Itong gabi, pag human ako og rest, nag-reply ko yung gamay din. Nag-backread ko dito sa pansign akong ipatanaw o kinsa itong mga magpa-fansign ba. Akong panglista dire. Basta mga birthday. Masaan to eh. Ako wala na i-post.
Ini ang first page sa ato ang kuan pansign. First page. Ang kadawa pa. Napa sa ibabaw. Napa diri dapit. Malingaw man sa kong sulat-sulat pero. Malingaw man sa kong sulat-sulat mga bay. Mawala po akong kalain taon. Ang kalingawan ako. Para sa inyong ikalipay. Daghang salamat yun ha. Sa nangutanak minsan na si Admin Charlie. Si Admin Charlie nga mo reply sa ato ang kahon sa Inday Kabkab. Siya ang nagmugna na ato ang payag nga Inday Kabkab. Siya gahimo ana. And daw salamat sa iya na daghan po siya mga kahago diha alang sa kalambuan sa itong payag. Ikaduha ni bag ulang ako ang gichat na si Admin Lore nga naa siya sa Hong Kong karon kay ganahan ko sa mga kanta bitaw mga kanta ba mga Bisaya mga awit alang sa pagtayag itong Ginoo karon kay mag-send man siya sa kuha sa ako ang inbox niya ako man siyang inang nga unsa imong ma-download diha ba i-send sa kuha karon kay inig-send sa kuha maputol man dayon dili ma-save sa gallery ba mabalaw pa ko og download bitaw mo to nga ako siyang gihangyo nga bay pwede ba nga himuon na lang tikang admin sa ato ang payag nga Inday Kabkab aron lamang sa pagpost og mga awit alang sa pagdaig sa itong Ginoo mo to nga salamat sa Dios nga nasugot sab siya so nakuan gamay ang akong kalihukan sa akong kinabuhi. Daw po salamat Admin Lore. Nakaing salamat sa imong voluntaryo nga pagsugot sa ako ang hangyo diha kanimo. Amping di kanunay bay sa Hong Kong. Magkita ta diha bay. Ngitong ko sa kistasan nga. Mapadpad ko anang nasura. Mao to lang salamat ng tanan. Malingaw lang ko mag balik-balik sa kinabuhi kapabrihon. Indot ang kinabuhi sa una kaya mo bitaw way gubot bitaw nga kuan nga malinawon kis nga tanan ba mapamuyo di paras karon na lahi na jud kaayo ang panahon karon daghan na kay mga kuan mahilabtanon ng mga tawo makapungot kay bira nimo ba paingon sa ilawom na nakastunga-tunga birahon pa ka no ako bahala mo sige bira nako birahi lang ko ninyo kini naw nga ko ninyo bira ba ko ganahan nang bitaw maayo lang kay tubangan niya ni kabot sa loyo to ara na puno na kaugkuan mo na to pag uli nako iki ginahilaglaag aran ko sa balay at imans mga bata no ako gingihatag tanan akong panahon para sa akong mga pinalanggang bandi in taon kay dugay-dugay jud ko wala kauli tulugid ka tuig kapin ayha ko nakauli mo to nga paglakaw in taon ako ang akong kinamanghuran nga babadji akong prinsesa in taon akong nga kuan na pares kay na kog dagway sa tong gamating pa ko mag may pinikas nga mangga pinikas nga bayabas kay dagway nga atong paglakaw nako mama rin tan himbaw ang karon piti na tabiana in taon ana bang makuan bitaw ka kana bang ma-amaze ka ba nga hala ka wala gid nimo damang ing ana na ang bata no nga sa unang panahon na dahil kay mga pagsulay nga mga nangagi mga kalisdanan sa tanan-tanan nga di nimo ma-expect nga muha nang maling kawasan tanan ba so salamat din kita sa atong labawong kagahom sa tanan Lahantod karon di padayon gyapon talimbason kay bisog alang sa atong mga mahal sa kinabuhi bisan pa man sa kadaghan sa atong mga pagsulay sa kinabuhi ato lamang na himong inspirasyon aron ta mudahutay ni atong kinabuhi lang kita magpalabi okay ra nang ihilak lang nato na ang atong mga kaguol no atong mga kaguol mga kamingaw okay ra kay na ang makatabang na sa atong dughan nga makaginhawa-ginhawa sa tagamay nga okay ra ginang hilak nga dukduk dagway di sa unlan mabitaw sakit na kay unlan na humok man di ba pares tong unlan sa una nga kuan unlan sa una mga nuog ipansuksok itong kuan kining sako sa simento kisa may nakaunlan ang tahion ang sako bitaw sa kubag tahion dayon kuan suksukan dayon og sani mga nuog bitaw nga mga daan na kay mga magisi na kay mga nuog ba pag tigo mo to isuksok dito sa kuan sa kubag nga
Oh, sa kubag lagi. Hasta kay gahi kay bugat kayo. Nya okay ra gyud nang pandukdok na tong ulo ani unlan mahilak ta diri humok may lang unlan diri wa may sakit. Kaman may muot lang tas gagalingon naman to na itabuon tos tong kinabuhi nga naman to nga hilak-hilak naman ta nga naman hilak-hilakan pa na to ana ba ma-realize ra nato tong gagalingon na pasalamat lang gyapon ta sa mga luha nga nangawas ning atong mga mata and kay nakatabang sad nga maluag-luag atong kinadughan ba kita ra mo ginakasabot ni atong kahimtang dinhi mo to nga padala nang gyapon ta ug dinhi na ta sa atong tulumanon ng bumbu radyo bandilyo ang Facebook gihimong radyo mga pabumbum na ta mga bayo hello kay Jolly Gabumpa inot hello kanimo ba hello sab kanimo ba Joanna Albrecht diha sa Hong Kong ug kay Jeline Bermoy og sa imuhang inahan sa kanunay panabang si Halima Gules nga niya dinhi sa Kuwait hello sab kanimo ba o kanimo bay Manilin Mendoza. Hello bay, tara tingog kutsara ngipon. Bay Rona Angelica. Hello kanimo bay, nag-comment ka nga pabumbo sa Misamis Oriental sa akong mga pinalanggang ginikanan og sa Delitado family. O hello din sa Delitado family og sa mga pinalanggang ginikanan bay Rona Angelica. Hello sab kay Churel. Unsa ni? Laka wa ko kasabot sa kong agi. Talumba ba ni? Churel Talumba, hello diha sa Mandawi, Cebu. Og sa imong mga kaubanan diha sa opisina nga magsige inta magkalingaw in tawo nagtan-aw sa kong video. Hello ninyo tanan diha sa Cebu. Daghang salamat ng tanan mga bay ha. Di magmao lang gihapon ang akong kinabuhi no. Daghang salamat tanan wala ko na-expect nga nagkana kay mo nagpangga ka na ako lang gyapon ni sinday kabkab ordinaryo nga tao ay bisan asa pa mulakaw ni ining kadalanan mo lang gihapon taga bukid gihapon ni wag gyapon nagbag-o ning kinabuhi ani siguro na nabag-o nahamis lang dagway nahamis sa kamera kalaki ano ba o kasabot kong agi bay Talumba ba ni Chirel Talumba diha sa Mandawi Cebu. Hello ninyo tanan din ha sa inyong muhang kaubanan diha sa opisina. Hello sab kay Delia Lias Suniko Lombab. Hello sab kanimo bay Arlene Carnaso Soles og sa ako ang akugihan kayo nga mukudak sa ako ang mga kuano sa ako mga lihok sa mga video. Walay lain si Tamsi Pamor Tizon. Daghang salamat bay sa imong kakugihan. Nga tanang kuha gid mo tanang moves nako sa akong mga lihok sa akong mga simod sa akong mga mata sa mga kilay no. Daghang salamat bay Tamsi Pamor Tizon. Hello sab kay Rosly. Oga. Di ara. Asa naman yung uban? Hello sab kay kinilang mo po. Asa naman to akong na Sibya kay Eva Pedralba Solioren. Hello sab kanimo bay Jane Traya Matutina og kang Maria Fe diha sa Portland, United States of America. Hello daghang salamat niyo tanan din sa mga viewers nako sa USA. Hello sab kay Amites Jem Casas Villapando. Hello bay daghang salamat bay sa imong mga kanayon nga paghatag og paghatag higayon sa imong mga buluhanong pulong alang kanako makadasig guys nga tanan. Hello sab kanimo bay Nina magunan koska dinhi na lang usa kutob ang atong bombo radyo bandilyo no ko sa ning chika ni akong nahumana. So daghang salamat ninyo tanan mga bay ha sa inyong makanayon nga pag-apong sa akong mga sa akong mga mga suglanon dinhi sa atong tulumanon. Daghang salamat ninyo tanan mga bay ay mo klimot sa ako ang YouTube channel nga i-search lang ninyo sa search button ang Inday Kabkab o i-click ninyo ang subscribe o syempre i-click sad ninyo ang
ang notification bell. I-turn on ninyo ang notification bell nga tapad ra po diri po kilid sa subscribe para updated mo kanunay sa ako ang mga bagong mga videos aron notify mo kanunay sa mga bagong videos. Daghang salamat yung tanan mga vibes sa padayon lang tas tumamain tumuning kalibutan na bahalag magkinaon sa basta ang kilay premium forma gara mo siya. Daghang salamat yung tanan magampi mo kanunay diha ug hain mo nahimutan karon ug hain mo gipadpad karon sa kapalaran. Daghang salamat yung tanan pagampi mo kanunay ug magampo lang ta kanunay ani mao ra gina ato nga pinakahait nga hinagiban nga ato kanunay nga pagadalon nga bisan asa pa ta ipadpad in tawon mao ra gid na ang atong sandiganan para magmalahutay ta sa atong mga pangandoy sa kinabuhi nubanan sa atong kanunay nga pangaliya nga kinasingkasing gayud og pagpaningkamot paningtiil labaw tanan. Daghang salamat yung tanan.